Naa ba mo'y isig ka tao? Kanang imong tupad, unsa man na, isig ka tao o isig kahayop? Kung ang asawa magsige nag-ingos ba na ikaw ang animala ka, unsa man na, isig ka tao pa na niya o isig ka animal? Daghang higayon nga di na ta kaila nga isig ka tao dahil na usahay ato manganlag ikang animala ka, ikang yawa ka, ikang pistiha ka. Mga pisti na sila, kanang pist ba? Mga yawa, dili na tao atong tanaw. Nya kamo, pirmi ba ninyong makitaan nga isig ka tao ang inyong kuyog sa balay o usahay ma-animal sad? Usahay tao man tuod pero ang ihingahan sad ikang buang ka. Tao sad nga buang, dili sad isig ka tao. So bantayan ni nato kay mao ni ang makapalangit, kay ang isyu karon dinhi nag-ingon man ang magtutudlo sa balaod, unsay akong buhaton aron ko malangit. Ang ending point sa ilang pagtinudlo ay si Kristo misintro nga higugmaa ang imong isig ka tao sama gyud sa imong kaugalingon. Nya karon og atong tan-aw ning example ni Kristo kaning the Good Samaritan sa tao nga gitulis, katubang gitulis nga tao ba? Ang iyang isig ka tao kadtong naluoy niya. Kadtong ni tan-aw lang, pari ra batong gauna, tan-aw ra, saylo ra sad, ang sunod kadtong Levita kanang nag-serve sa pari ni saylo ra pod. Ang kadtong Samarianhon by racial enemy to sa mga Hudiyo. Ang gitulis, Hudiyo, ang naagi, ang iyang kaaway by race. Kanabang kontra na gid sila ba? Mura na ron og Russia og ang Ukraine. Mura ginana ba? Ang gitulis, Ukrainian, ang naagi, Russian. Ang sa may buhaton unta to sa Samarianhon. Tiwasan. Buang-buang ka, kaaway ti ka, duk-dukon ti kaya. Anaon to? Pero unsa may gibuhat sa Samarianhon, iyang hatag unsay gikinahanglan sa gitulisan nga mao ang pag-atiman, pag-rescue niya. Gitabang siya aron dili mamatay kay maoy panginahanglan sa gitulisan. So ang gitulisan nakakita o naka-feel siya nga kining naagi isig katao ni nako. Dili ni siya tulisan, dili ni siya yawa, dili ni siya animal, tao ni siya. Kamo sa inyong paminaw kanang inyong mga silingan, maka-feel ka na nga tao mo. Ang tanan gid ba? Tanan gid ninyong silingan. Kana kang mga standby, nga bang mga way trabaho, kana mga sigilag pangayo, mangawat pa, musuyo pa, naka-feel ka sila nga kitang kasigig simba, isig katao nila. Kanang mga piniriso, kanang nipriso ba? Nasprisuhan. Nila, dagham kita mga piniriso diri. Bisag ka na lang naasliluan, municipal jail. Naka-feel ka sila, nakitang nagsigig simba dinhi sa San Vicente Ferrer, isig katao? Naka-feel kay kada buwan, karon bago na sarong buwan, kada ikatulong Martes, maningkamot kita nga moadto, mumisa, o muhatag nilag pagkaon. Gasto kita nag-average karon sa kasaka naman pamaliton, mga 50 to 60,000 ang atong gastoon para sa ilang pagkaon dito nga magmisa. Aron lang yun maka-feel sila nga isig katao sila nato. Naningkamot ta ba? Ang ato kang mga parokyano dinhi, kanang mga pobre kayo nga di gani mo duol og simbahan, wa gani kaila unsaon unsay mga programa dinhi sa tong simbahan kay ilog sa panginabuhi, hapit na gay dili kakaon, muadto pa bag simbahan. Wa gani mi hapit atop, wa gani mi hapit bongbong.
Naka-feel ka sila nga kita dinhing ni asimbahan isig katao ta nila. Ada ning kamot sa taana. Muna karong buwan na inigpista nato karon sang kuan. Segunda patron karong pitsa 29 aning buwana para sa mahal nga Birhen Santos nga Rosario. Manghatag na sa tag mga bugas. Gahapon meeting ni sa Chapel Federation ng naiuban ingon ang among pagpanghatag pader kadto ra sang mo aktibo og apil sa misa diha sa kapilya or mga kalihukas kapilya unahon to namo katong dili mo apil awahin na lang tong naisubra nako sakto man sa dinoon sa mga pobre man sa ding nangapil pader nako mao ba sige gyud kwenta-kwenta ning hangyo gyud ko nila nako kun mahimo lang gyud bisag dip amo apil bisag dili pa katoliko basta lisod kay kahimtang kadto giunaha kana bang literally lisod kadtoy unaha unyag naay sobra kadtong aktibo sa kapilya o aktibo simbahan mo isunod og hatag unaha gito kadtong literally kita gid nato sa atong mga mata galisod yun bahala nagwa na kaila nato or nagsigi nagdaot nato unaha gito hatag bahala nag mga suko ng aktibo diha simbahan nganong katoy giuna nga wa man ay simba-simba di man na katoliko na bahala na kana mao'y unaha mao ni ang gipakita sa Good Samaritan wa niya unaha ang iyang panghuna ang iyang kaugalingon o ang iyang mga igsoon diya kadtog yung nanginahanglan wa siya kaila pero kita niya kani kaaway ni namo by race pero nanginahanglan man unahon ko ni way siguro ini kaayo ani patyon pa ko ani di ba? Na siya. Hilingi ako nung naimong tupad. Ing na, sawan, sunod ka na. Mo na, kamong wa kaila, ako sa ko kaila, sa kaning mga pobre gidin hitibok na tong parokya. Mga 2,000 na sila, atong sigihaghatag. 2,000, pero hibaw ko, musubra pa na. Karon inigpista, 2,500. Maligya tag slot Mother Mary's Transforming Love MMTL angan sa atong slot nganong transforming love man aron mga usab ning atong paagis paghigugma kay usahay gud sige ra tag higugma anang naang mga tawo nga nahigugma sad nato nindot ng gugma nga unahon gyud ang nanginahanglan the least ones matud pa ni Kristo unsay inyong gibuhat ngadtos labing ubos mo na inyong gibuhat nga rinako. Nasalamat kaayo sa mga namalit as of yesterday ang atong MMTL na natay halin nga 632 slots. Pakpaka na to. Special slot ni. Pero napay 4,368 nga palitonon. Tag 500 raman. Ato ning hotdon ding palit kay mahimo na tang Good Samaritan. Onya ang kanira ding mga kabos na tong kaigsuonan ang nanginahanglan. Ang pinakakabos karon ang atong parokya. Ngano man gusto tang magtukod og kumbinto na apagid tay mga social halls nga gamiton og mga opisina sa atong organisasyon nga maogyoy gikinahanglan kaayo sa usa ka parokya nga naa ta ani maong facility. Muna na maligya po taog DOPS na Divine Unity, Prosperity, and Satisfaction. Kung makig-isig katao ta sa individual person, makig-isig katao sa ta sa institutional person. Gitawag ni nato og juridical person. Kanabang grupos mga tao nga mao ang parokya ng simbahan. Na pamalit sa mong slot na kaninon mahal-mahal na ni tag 1,000 man ni atong DOPS as of yesterday na natay halin nga 7,591 slots pakpak na sad pero naapay 47,409 slots nga kuwang nagkinahanglan ra ta og 47,000 nga mopalit og tagsa ka slot 47,000 ka mga Good Samaritans. Ilingay mong tupad. Inagusto ka mahimong Good Samaritan?
Ubay-ubay na biya. Kamo diyang mga online parishioner. Mabita na nga katong akong giwali nga naatay usa ka igsuon dinhi, usa sa ato mga parokyano nga naka-feel siya nga niya may dako-dakong grasya nga gihatag sa Ginoo namo. Ni desisyon sila nga mopalit og 1,000 ka slots. Nan nga ana ato tong pakpakag usabon. Ang Ginoo ray nasayod ato og giun sa pagtandog ang ilang kasing-kasing. Usa ra gay feeling tungod kay dako kay mig nahadawat sa Ginoo nga grasya, dili necessarily material, ordinaryo ra man sad ni sila mga tao, pero igo na nga rason nga moingon sila ipakita sad namo ang among gugma sa simbahan. Kaysa kanang magsige ra kita sa atong kaugalingon ba, ug mauna siya ang dalan padulong sa kaluwasan. Si San Pablo diri sa unang pagbasa ingon siya, ayaw usab-usaba ang ebanghelyo. Ayaw usab-usaba kay naa ra bay uban mo usab sa ebanghelyo. Siya witness sa ebanghelyo nga hinatag ni Kristo, dili gikan sa tao. Ug unsa man ang ebanghelyo higugmaa ang imong isig ka tao sama sa imong kaugalingon. Kung musugod na kag ingon, adi sa kumuhatag niya kay siguroon ko ning ako. Tabla rasan nawa nimo tagai ang imong kaugalingon o gugma sa imong pagdaot, sa imong pagdagmal, sa imong pagbaliwala, pagsalikway sa imong isig katao. Tabla rasan nga imong gisalikway, gidagmalan ang imong kaugalingon. Paragod anang uban ingon dayon, di ko ni paagian ang akong yuta kay private property ni. Ingka pwede ka og imo lang ng tagaan o agianan makasud ng sakyanan sa imong silingan. Ako gudang yuta, di ko ni paagian. Di ba? Mao man dayla. Hoy. No. Karon ang pangutana, anha ra ba gyud ka moagis imong yuta? Di ba ka moagi sa laing yuta? Ug ang imong yuta niya dinhi San Vicente Ferrer, ug moadto kas Liloan proper. Pila ka buok yuta ang imong giagian nga dili imo. Awa gud nimo batasan. Sa imong yuta di ka paagi, pero sige kag agi sa laing yuta. Sige kag subay anang karsada, pero di nimo pakarsadaan, di nimo palutsas karsada ang imong yuta. Ya sige kag subay anang karsada, abot pa ka ngadto south, manuroy ngadto. Sige subay anang karsada, wa ka magunahuna, pila ka buok ang nitabang nimo para maabot ka didto sa imong destinasyon. Nga paagion kas ilang yuta, nya ikaw daw kay kas imong yuta, kinsang ginuhua ang mupasod nimo ang naglangit. Giila ka nga igsuon sa imong mga silingan mo nang gipaagi kas ilang agianan. Ikaw dili mo ila nila nga niila nimo nga imong igsuon, ikaw nga igsuon, giila nga igsuon, dili mo ila nila nga igsuon, buang-buang ka, di ka tao, iro ka, pakanon mamaak pa. Manindog ta mga tao.